Maayong buntag kanatong tanan. Mga igsoon, adunay panultihon nga akong nabasahan o nag-ingon. Ang gugma kuno dili tinuod nga gugma, kun kini dili masuko sa mga daotan nga binuhatan. O ang atong Ginoo dili maluluyon kung siya dili masuko sa mga tao nga masalaypon or sa laktod nga pagkasulti, kung ang atong Ginoo tinuod nga nahigugma o maluluyon, dili naunta siya mubati o kasuko ngadto sa iyahang katawhan. Sa ato ang pagkatao, aduna man tay mga pagbati. Kung aduna kitay mga pagbati, kamao pa bata masuko? Aduna ba tay kasuko? O aduna ba tay mga kalagot? O kung aduna, kana bang atong mga kalagot or mga kasuko, usahay dili ta makontento ato kining ipadayag or i-express ngadto sa uban. Ang uban usab masuko pinaagi sa ilahang kainit sa ulo. Ang uban usab kung masuko, makita nato ato ang maignan nga mitaas ang iyahang BP. Butang mingon ta nga na high blood man siguro ni siya kay nasuko man. Unya aduna po'y mga tao nga dili masuko or dili dayon masuko. Kini atong mga kasuko or kalagot, daghan ang mawala o daghan usab ang maguba tungod niini. Pero kung kita sa atong mga kasuko or mga kalagot kamao gani mo pahiluna, no? Aduna say kasuko or kalagot nga in a right way, or gitawag ni siya o kamao siya mo manage sa iyahang kasuko or anger management. Kini ato ang mga kasuko, mga igsuon, once nga ato ang napagawas or napahungaw, mao kini ang pagpadayag sa ato ang kanamit ang gitawag nato og concern sa usa ka butang. Nasuko ta sa usa ka butang or sa usa ka tawo tungod kay aduna man kitay pagpakabana. Gani sa atuang ebanghelyo, ang kasuko ni Jesus adunay usa ka valid nga reason o rason tungod kay si Jesus didto sa mga lugar sa Israel nagpakita siya og mga milagro, nagpakita siya og mga pagtuo or kana bitong mga buhat nga maayo sa katawhan sa Israel. Apan ang mga Israel nga nakakita sa maong milagro, wala hinuon mutuo. Wala sila mutuo sa anak sa tao. Wala sila mutuo ni Kristo or sa laktod nga pagkasulti, ilahang gisalikway ang mga buhat ni Kristo. Mao nga si Kristo sa atuang ebanghelyo nga nag-ingon, pagkaalaot nimo. Sa English gitawag ni siya og woe to you Israel who do not believe that I am performing a miracle. Nasuko si Kristo tungod kay wala man sila mutuo sa mga milagro nga gibuhat sa Ginoo. Mura bitog si Kristo
wala panumbalinga sa mga katawhan sa Israel. Wala panumbalinga sa mga katawhan ang iyahang paghigugma sa ilaha. Mura bitaw gi-taken for granted sa mga katawhan ang mga milagro nga gibuhat ni Kristo. Kung kita tinuod nga adunay pagpakabana, kung kita nga adunay paghigugma sa atoang komunidad, for example, kung adunay mga tao nga walay pagpakabana sa ilaha o sa atoang mga basura, nga pataka ra sila og labay, siyempre, kung kita adunay paghigugma or concern, adunay gyud tay kasuko or kalagot. Kung kita adunay pagpakabana sa atoang puloy-anan diha sa atoang mga anak, siyempre adunay gyud tay kasuko or kalagot. Kung kita diha sa atoang komunidad, nakita nato ang usa ka tawo nga ningbuhat og dili maayo og dili sakto, siyempre, adunay gyud tay kasuko or kalagot agi sa atuang pag-express sa atuang paghigugma o pagkabana. Apan, kung wala kitay dakong pagpakabana o paghigugma sa atuang katawhan o sa komunidad, magpakabuta bungol kita sa hintabo sa atuang kalibutan. Sa atuang ebanghelyo mga igsoon, ang pagkalagot or pagkasuko ni Kristo dili basta-basta, tungod kay aduna man kini usa ka rason. It is valid, adunay valid nga rason, kay ang mga katawhan wala man nagpakabana, dili lang kaniadto hangtod usab karon. Usahay sa mga nahitabo sa atong komunidad, sa atuang puloy-anan, sa atuang parokya, sa atuang nasod, sa atuang lungsod, usahay murag walay nahitabo, murag wala kita nagpakabana niini, o wala kita naghatag og paghigugma, tungod kay wala man nato paminawa, wala nato makita bisan aduna na sa atuang tugkaran ang mga problema sa katilingban. Aduna itay kahatag nga solusyon, apan mura pod og nagpakabutang bungol kita sa mga nahitabo. Busa mga igsuon, ang atong ebanghelyo karong adlaw, naghagit ka nato nga hinaot paunta nga sa matag problema sa atuang komunidad, parokya, puloy-anan, kamao unta kita masuko or malagot sa usa kasakto nga pamaagi, isip paghatag nato og pagpakabana or isip paghatag nato og paghigugma sa atong komunidad. Hinaot paunta. Mapailubon ang Dios og sayod nga ang atong mga kalisdanan. Magampo kita ngadto kaniya aron tabangan kita niya sa pagkabigs og pagbag-o sa atong kaugalingon, ug magampo kita, bag-uha kami Ginoo. Bag-uha kami Ginoo.